Adunay usa ka dili mo tuo og Ginoo nga nakatagbo sa usa ka maayo nga magwawali. Ang mga maayo nga magwawali gitapukan sa mga tao kay gusto sila maminaw sa topic niya. Ang topic niya is answered prayer. Lingkod-lingkod po siya, apil sa mga crowd, katawa siya, bot-bot man ang wali ng tawhana. Dili kumutuwa ng waling tawhana. Nga nganong naman kadian matud pa sa katapad niya. Aw, niya lang, need. Anto dayon nga nigawa siya gikan sa mga pundok og naglakaw-lakaw siya. Nakakita siya usa ka babae nga tiguwang na. Naghigda nagkatulog ana. Ayan kabuang, ngayon duha ka oranges, gibutang niya sa kamot sa babae nga tiguwang. Ngisi-ngisi dayon sa dayang lakaw-lakaw siya. Pagkatapos nagbalik siya o pagbalik niya, nakita niya ang tigulang nga malipayon kay gakaon sa duha ka orange nga iyahang gihatag. Naingon dayon siya nga, "Uy nay, murag malipayon ni kang kaon-kaon sa orange nimo." Ingon siya nga, "Ang alang, gitubagid sa Ginoo akong pag-ampo. Gimingaw nako pag-ayo sa akong pamilya." Unya, gaampo po ko nga bisag tagaan lang ko sa Ginoo isa lang ka orange. O abi mo, di lang isa ka orange ang gihatag sa Ginoo kundi duha pagid ka oranges. Gitubagid sa Ginoo kong pag-ampo. Og kabalo mo na siya ang dili gatuo Ginoo. Kay siya ang nahimong answer sa prayer sa tigulang.